Welcome sa Enjoy, ang partner ng pamilya sa negosyo, tupad pangarap ng Pilipino. So, nanasad ta karon sa ato ang Bisaya series. Kay naman tay mga viewers nga sa Bisaya, sa Mindanao, so mas komportable gyud sila sa ato ang kaugalingong pinulungan. So karon, para sa among episode karon, ang among himuon o ang among itudlo sa inyo ha, ang Scramble. So daghan kay nahibong no kung or daghan kay nakapangutana unsaon day paghimog scramble. So kanang scramble sa una ra jud na nato nga mga kanang sa tawag na oy karaan na nato nga mga dessert labi na kanang mga pista-pista makita gyud na nato ang scramble. Pero nawala na siya sa limelight tungod sa ato ang shakes o kanang mga milk tea kay mo sila ni sikat karon. So mao na among ibalik si Enjoy Scramble. Labi na karon nga summer. So unsa man ang ato mga kinahanglanon para sa ato ang recipe karon? So mao ni siya maginahanglan ta og crush ice, choco chips, milk, sprinkles, chocolate syrup. So mao ni ang atong mga recipe para sa ato ang scramble karon. Unsaong pag-prepare sa atong Enjoy Scramble? Sayon ra jud kaayo. So mao ni ang atong Enjoy Scramble. So ang usa ka pack ani niya kay 1 kilo. So ang reconstitution nato ani, ang 1 kilogram is equivalent to 6 kilos crushed ice. So 1:6. 1 part ang powder, 6 parts ang crushed ice. So mao ni ang atong reconstitution. So nakinahanglan ta og 6 kilos crushed ice. So ibuhos lang nato ang atong usa ka kilo nga Enjoy Ice Scramble. Ube. So, ube ang flavor ani ha, mga ka-enjoypreneur. Sa ato siyang gamitan og handheld mixer. Electric mixer. Sa ato lang siya i-mix mga ka-enjoypreneur, hantod mahimo siyang foamy. So, mao na niya itong pan. Kung wala mo yung handheld mixer, pwede ra sa din ninyo gamitan og kanang wire whisk. Pwede na ninyo gamitan og wire whisk sama ani. Pero mas dugay lang siya. Then kailangan siya og dako nga muscle. So mao ni ato ang Enjoy Scramble. So nakanindot ani ang kaning Enjoy Scramble, lasa jud ni siya nga ice cream. Kana ganing ice cream nga may pagka kanang icy. So inani ni ang Enjoy Scramble. Nayuban nga ni gamit ani para sa kanang birthday party gani mo na ilang gihimong ice cream. So mo na to ka enjoypreneur, na mo idea unsaon pag timpla sa ato ang scramble. So karon kung sayang nga labi na inani, sayang timpla ninyo di mahurot. Pwede sad ta magtimpla og ginagmay lang. So for example, di ba ang atong reconstitution 1:6. So kintahay inyo hang gitimpla kay 500 grams, i-times na natog 6, so ang mugawasan na mo na siyang 3 kilos crushed ice. So inana ra nga to ang pagtimpla sa ginagmay nga serving. Costing ani mga ka-enjoypreneur, so kabaw naman mo sa pagtimpla karon ari na sad ta sa costing. So ang usa ka pack aning atong scramble kay naaman siya sa 174 to 180, pero depende gyapon na siya sa kung asa mo ni palit nga mga dealers, kung asa mo ni palit nga mga Enjoy Negosyong Bayan outlet. Dayon, i-plaza na nato ang atong crush ice, baso. So ang usa ka pack niya makahimo na siya mga 88 cups. So kani 88 cups nga 6 ounce. So ang atong costing ani sa usa ka baso nga 6 ounce, wala jud ni siya kaabot og 3 pesos. So kasagaran ani ilan ning ibaligya og mga G's or 15, pero depende ra gyapon na ninyo kung pila jud yung baligya. Dili na jud mo lugi ana. Makita jud ninyo nga nakaginansya jud mo mga ka-enjoypreneur. Pero aside pa na kanang ganahan mo kanang mag-innovate ba, kanang experiment mo og kanang lain nga kanang mga flavors gani. Sa kani mo ni atong 6 ounce, mo ni atong 8 ounce. So ganahan mo mag-experiment, pwede ra sad. Ang importante lang yun mga ka-enjoypreneur, kamao dyan mo mag-experiment sa inyong hang gibuhat. Then sa
natay ka ng kuan karon di ba kanang ting-init naman. So naatay ato ang halo-halo gamit si Enjoy Scramble. So daghan kay tag pwedeng himuon ni Scramble mga ka-enjoypreneurs. Labi na karon halo-halo, sus init kay ng panahon, daghan jud kay mangitag halo-halo karon. So pwede ra gyud si ice scramble, mas dako sa inyohang maginansya kung inyo siyang isagol sa halo-halo. So maora to mga ka-enjoypreneur. I hope na amoy na katunan sa amo ang recipe karon. Then kung namoy mga questions, comment lang mo below. And then subscribe, then hit notification button para updated mo sa among bag-o nga mga videos. Thank you! Bye!